Ako di ay si Jason, pero kasagaran sa akong mga amigo, tawagon kog Kwe. Nagdako di ay ko sa usa ka religyoso nga pamilya. Busa dili na rason nga nung nakakuha kog tunod-anay nga relasyon diha sa Ginoo. First year di ay ko na ako sa usa ka eskwelahan nga gitawag og UC. I always find happiness for myself. Kay sa among pamilya, paminaw na ako ra ang dili makahatag og himaya og dungog sa among apelyido. 2012 to 2013, ako sa ka-varsity sa badminton. Pero ang akong pagka-varsity, para nako, kuwang rana para mahatag og dungog nila. Mao jud nay rason nga nung magsigi kog seek og happiness. Naatoy usa ka lalaki nga sige ra jud siya katawa og mura rag walay problema bisag iyang grado nagkumbitay na. Gipangutanan nako siya og unsa iyang sekreto. Og diha nakibaw ko nga ang marijuana di ay ang rason nganong permi siya malipay sa iyang kinabuhi. Curious kay ko anang butanga, mao nang akong gitun-an og unsay mahitabo sa akong lawas. Pero wala jud na ako pugni akong emosyon sa akong pamilya ning gamit jud ko. Sa akong paggamit, wala na ko nakabantay na immune na di ay ko aning butanga. First year to third year ko gasigi gamit. Halos tag 15 ka stick akong magamit kada adlaw. Gamit na ko ani, walay nakasakop nako. Og usa sa di ay ko ka worship leader sa usa ka youth organization. Pero gasigi ra gihapon kog gamit kay mao lagi daw ang naghatag nako kalipay. Summer paghuman og third year nako, naibanan akong scholarship ato tungod sa usa ka meeting nga wala nako padto akong mga ginikanan. Dako naman good ang mabayaran, mao nang napugos na lang mig bailhin sa usa ka eskwelahan. Samot nga grabe ang kahiubos sa akong pamilya o grabe sad kayo ang kaguol na akong mabati kay sa usa ka buwan nga wala ko gitagad sa akong amahan tungod sa akong varsity. Nagsigi na jud ko gamit ato og marijuana para matabunan ang mga kasakit atong adlaw. Pero wala gihapoy epekto. Usa ka adlaw nagakuyog mis akong mga amigo mentras gagamit mi atong butanga. Nay usa ka lalaki nga niduol namo ug nangbitar gayud siya nga moadto mi sa ilahang simbahan para mutan-aw og usa ka salida tawag God's Not Dead. Pero wala mi kaabot sa salida. Ang pulong ra among naabtan. Wala pa jud ko kasabot sa akong sudlan. Magsigi lang mig pinataw-anay kay lagi hyper mi. Magsigi lang mig sulod sa simbahan pero kada sulod namo kay modagkot mi para mahay lagi may permi. Mintras maminaw sa wali sa pastor. Pero one time, mintras naminaw ko sa wali, ni pop up lang largo sa akong hunahuna ang usa ka pangutana nga magsigi lang lagi kog balik-balik ari. Maoto wala ko mo attend og Sunday service kay wala naman sad nag-adtuan akong mga amigo. Busa, nagpangita jud ko pagdaig og pagsayaw. Magpangita jud ko wali og magpangita na jud ko Ginoo permi. Second service to, nagi-announce nga naaday free encounter. Wala ra gud ko'y pakibana ato, pero akong mga ka-cell group nagsigi na kog dasig nga paenteron anang ginatawag nga encounter. Kay lagi nindot daw kaayo ang experience. Nakaingon ra sad ko sa akong kagalingon nga suwayan lang tani, maikog man sad taanin nila eh. Yes, sa akong kaikog, wala ko kahibaw didto ti ay ko nadakpan sa Ginoo. Kay pag-encounter nako sa pagdawat sa balang espiritu, nahibong nako sa akong kaugalingon nga nagsigi nagtulo akong luha. Wala na ako kasabot atong panahon na tungod sa kalipay na akong nadawatan sulod sa akong kasing-kasing. Wala gud ko kay bawon sa akong buhaton. Naghilak ko pero perting lipaya sa akong kasuluran. Atong dapita, naadyoy permi magsigig ingon sa akong una-una nga nothing is impossible sa Ginoo Jason. Ang Ginoo ra jud bahala nimo, salig lang niya. Ug kana nakaingon jud ko sa akong kagalingon nga dili ang marijuana ang makahatag na kog kalipay kay ang tinud-anay na kalipay makaplagan ra jud nimo diha sa Ginoo. Karon ako malipayon nga nangalagad sa atong buhi na Dios na nagpagamit alang sa iyang kahimayaan. Pinaagi sa production team na nakapamold sa akwa pag-ayo. I have met new friends nga close sa Ginoo and I am very happy that I am a part of this family. Karon mas nigwapo ko dili tungod kay daghang nag-ingon
kundi tungod sa himaya sa Ginoo. Ako si Jason Paul Pisquera, hay sa marijuana sa una, karon hay na sa iyang presensya. Ug mauni akong storya, to God be the glory.